Naalarma ang usa ka pamilya nga nagdumili ng magpaila at tubangan sa kamera. Alang na usab sa ilahang proteksyon, human nga adunay nakaplagang usa ka butang sa ilahang salug niadto kining Enero 2, usa ka adlaw human sa bag-ong tuig. Nabala ka sila sa diang ilahang nasuta nga usa di ay kini kaslag kun gipabutong bala ug nakit-an nga adunay buslot sa atop sa ilahang kaugalingong kwarto. Pag uli na mo, gikan mi sa lakaw. Pag abli na ko sa kwarto, nakita na ko siya dito sa may baba sa mong kama, tuol sa electric fan. Natingala ko kay akong hunahuna, murag hugaw ba siya, unsa, gipunit na ko dayon. Tawag na ko kung bana, unsa man nido, yung siya bala man na. Tungod niini, dali silang mitawag sa kapulisan ug gipasuta ang maong bala. Didto nasayran nga usa kini kaslag gikan sa 9mm nga pistola. Walay ideya ang pamilya kung kinsa ang posibleng nagpabuto og pusil haduol lamang sa ilang lugar. Wala man. Wala may ideya kung asa gikan. Pero nakadungog naman gyud ta ana, daghanay tabo maingon na ana. Tungod sa maong panghitabo, adunay gibating kahadlok ang pamilya, maong buot nga matagaan og silot kung kinsa man ang nagpabuto og pusil panahon sa bag-ong tuig. Siguro para mataga og leksyon kay kung fireworks na amantay fireworks anong pusil may gamiton. Sa pagkakaroon, nakatakdang ipasa sa crime laboratory ang maong bala alang sa usa ka pagsuta. Samtang gikan usab sa saag nga bala ang hinungdan sa pagkasamad ni Alden Blase, residente sa Paparon Compound, Barangay de Jangues Height ni Nakbayan. Matud sa 33 anyos nga biktima, migawas lamang daw siya sa iyahang panimalay pagtungtong sa tungang gabii niadto kining Enero 1 aron kini nga sugaton ang bag-ong tuig ug masaksihan usab ang nagkadiyang mga fireworks display. Apan kalit na lamang kining mibati og pagpanakit sa iyahang kamot ug nakit-an pa niini ang bala nga mipilit sa samad. Sigawas, pabutuon ta. Tapos bati man ako ang kuan kining murag gibunalan ako kamot ba. Ya. Wala ko napansin pagtanaw sa kamot. Straight bullet man. Wala masayod ang biktima kung asa nagikan ang saag nga bala. Maong nanawagan na lamang kini sa kung kinsa man ang nagpabuto og pusil niadtong tungura. Makonsensya matud pa dapat kini. Abi Lorenzo, Brigada News.